Pag-ampo panahon sa katalagman. Ginoo nga among Dios, sa kalit nga kahadlok ug kasamok nga among nasinati tungod sa linog, nagaduol kami kanimo uban sa pagtuo ug pangayo sa imong pagpanalipod. Ikaw ang among dalangpanan sa tanang katalagman. Ginoo, panalipdi ang among pamilya, mga silingan ug komunidad. Ipatigbabaw ang kalinaw sa among kasing-kasing bisan pa sa kasaba ug kabalaka. Itugot nga ang imong mga kamot magatabon sa tanan nagapangayo og tabang ug kaluwasan. Ihatag ang kusog sa mga rescuers, responders, ug mga leader nga nagapangita sa kaluwasan sa uban. Ihatag ang panalangin sa mga nawadan ug panimalay. Ug gisaad namo ang among suporta ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Tabangi kami nga magiusa isip usa ka komunidad, nga dili magpanik apan magtinabangay ug magpabilin sa pagampo. Puna kami sa imong gugma, paglaom ug gahom, ug ipakikitan nga ikaw nagpabilin nga Dios bisan sa panahon sa kalayo, linog o unos. Ginoo, tabangi kami nga makabanhaw pag-usab gikan sa kahadlok ug kadaot. Among gisalig ang among kinabuhi kanimo. Kini among giampo uban sa pagtuo sa ngalan ni Jesus. Amen.